Paminaw kang Dr. Edward Kagapi sa Radyo Ukay. Doktor sa Kahahigan. Maadjong buntag kalibutan. Naunsa naman taon karon. Gilisod-lisod naman gyud kayo ang pasyente mahigala. Pastilan. Sa una pagsugod nato sa COVID mahigala, magmask. Pagkasunod ibutang face shield. Pagkasunod, triage na po. Moabot mo isa ka oras, hinulat sa gawas, sa clinic, sa hospital, unya, aya mo pasudlon sa clinic o sa hospital ba. Pag-abot sa sulod, ang imong doktor, igor ka matamatahon, ay to ay di ka eksaminon. Kaya nahadlok po sa COVID. Karon may gala, kanigyod, mo gining pinakalisod na gaghimo sa gobyerno nato ba. Nagsugod atong September 25, nga dili na mo pwede mosulod sa hospital, magpa-admit, magkonsulta, kung wala mo'y swab test. Kasabot mo no'y ng tibuok kalibutan. Diri ka ni sa Davao ba? Kamong naa diya sa New York, kamong naa diya sa Saudi, kamong naa sa Hong Kong, asa ba mo, wala mo yung unique ni sa Davao City ba? Magpa-swab test pa mo bago mo musulod sa hospital. Patay kang bata ka. Nga naman, 6,000 na ang test ana mga manang. Dili may ka-opera, dili mo pwede magpa-admit na dili emergency. Kung dili emergency, kung wala mo'y swab test. Unya, ang kapait pagyod mga mahigala, kay isa ra kabuok ang laboratory sa tibuok Davao Region nga mohimuan ng swab test. Isa ra kabuok, one world na. Isa ka branch na ay branch sa Bahada, na ay branch sa Matina, sa Ulas. Ang kamong taga-probinsya, saan na ninyo pagpa-admit? Gilisod-lisod pag yun sa QR. Kung musulod mo sa Davao del Norte, kinahanglan og QR. Musulod mo sa Samal, QR. Maadto mo sa Jinsan, maadto mo sa Kidapawan, daghan kayong i-quarantine hinuong kay imbes gadali ka. Unsa naman panamastamas na may gara tungod sa COVID. Ang tod karon diha 3,000 pay patay nato sa COVID, samantala ang patay sa tuberculosis, sa asthma sa tag 22,000, tag 30,000. Atakis kasing-kasing 30,000 nga wa man nagi quarantine. Mao ni siya may gala nga kanibang kanang jerk response pasabutan na ba nga kung unsa lay mahunaan himuon. Wala sila nagtimbang sa kalisod. Tiyo muna nga, sige, padayon nun ako ang gastos may gala. So, pag 3 years mo, maabot mo pila ka oras des gawas bago mo masulod sa ospital. Dili pag yun mo makasulod sa ospital kung wala mo swab test. Pag abot ninyo mo, admit mo sa ospital, tanan ninyong himuon, naagi parte sa COVID. Dili mo ma-admit sa inyong ward, o di ba private room, kung di mo negative sa COVID. So, asa mo ibutang? Isok-sok mo dito sa isa ka cubicle nga walay aircon. Ay ipangsagol-sagol mo dito sa katong wala pa'y PUI pa mo. Kamo mga naay suspetsa nga naay COVID, ipangsuksok mo sa isa ka kwarto. Unya ang isa ato positive, ang the rest, ang uban ato dili negative, daghan na silang positive. Ano na lang gana ninyong arrangement? Okay, di pa na siya mahigara. So, gi-schedule kag operasyon. Dili ka dawaton sa operating room kung wala kay swab test. Manay patakaran, di man gani ka kasulod sa ospital.
Pero ang operating room mismo may gala, may nga kinanglan na kay swab test. Positive at within 3 days Kung nagpa-test ka last week, swab test, unya ipagpa-admit ka this week, di nakadawaton, kinanglan. Bago ang imong swab test, tulog ka, kuan pa lang, 72 hours lang. Kamong mga taga-probinsya, ayaw yun magpataka, ginug admit ba? Nga naman. Labaw mo mga pasyente na ako nga kinahanglan operahan, ay sus in town, kaluoy, gud ninyo gud. Ako'y pasyente may galang taga-Mati ba. Ang requirement sa beginning, sa WAPay September 25, yung requirement, kuan lang, kaning dugo lang eksaminon, rapid test lang. Di, okay ra, kay 1,007 naman. Sus, in town, may gala, pag-abot niya sa ospital. Kaya operahan lagi na ako gallbladder. Pagsulod sa ospital, kaya nag-require naman po og kuan, nag-require naman po og kanang swab test, na tag 6 mil. Unya, tuwa naman siya sa ospital, sa may buhaton niya, giingnan siya nga, ay, kung gusto ka magpa-test, sa swab test, mag-testa niya, ibutang ka dito sa cubicle. Ipa-standby ka dito hangtod na magawas ang resulta sa swab test. Patay. Ningon ko sa pasyente nga, uli na lang sa. Mag-reschedule na lang ta. Anyway, maantos pa man mo ang sakit. Agi pa uli na ako may gala. Ano lang ko nagot. Ibutang ka cubicle nga wala gani bintana. So, Santa Cruz di. So, saan naman ang klase na. Una ka nun. Pag makasulod ka sa operating room, ang PPE namo, ang PPE sa ibong surgeon, ang assistant surgeon, ang assistant nurse, ang circulating nurse, wala man siguro mo kabaluan ang unsa ng assistant nurse, circulating nurse, daghang kay na siya, mga classic nurse, ang kanang assistant nurse, munay mo tabang sa o bira sa abri sa kuan, sa samad, ang kanang instrument nurse, mao na siya ang tigdawat sa doktor kung unsang gamit na kung forceps. Ihatagan ko yung forceps kay kadaghanan sa kamitan ng mga surgeon dili mi nagatan-aw kung unsay pangitaon pa namong instrumento bago man mag-opera. Kung nagatan-aw mo sini, makita mo dito nga mangita pa siya instrumento ang doktor dila ay paka lang. Tagaana lang na namo ibutang i-abre na namo among palad. Pag maingon na may forceps, ibutang ng forceps dili, isang pa dali sa mong kamot. Kay dili man may magtanaw, di man may mahawa among mata dito sa among gioperahan. Kay hawaon na mo among mata sa among gioperahan, pagbalik na mo, tuwa na, tubod na, isa ka taro ng tubig. Dugo de. Kumaon ingala ng sitwasyon na igala. So daghang kay 7 ka buok ng tao, way labot sa imong surgeon 7 ka buok tao nagatuyok dia sa imong operating table. Napay standby dito sa gawas, kung for example na instrumento nga special, mangita ka, ura kong nagluto agad, nangita ka o kanang sili. Wa may sili diri sa sulod, padagaron to ditong sili, pangitag sili. Wa po na sa operating room may gala. Na ay nurse dito sa gawas, nga mag-standby lang, paminaw lang, nurse na, kinanglan ni og kaning gunting iyong kadako sa gunting sa sa palay. Dito na, daga dito sa central supply. Ang dako kay na siyang kwarto may galang puro na mga instrumento. So mahita na siya dito. Dalon niya sa sulod sa akong operating room. Niya ko di mao, imbis nga tong hiwi nga gunting, itagaan ko straight nga gunting, adili oy. Tagaan ko niya hiwi nga gunting mudagan na po siya balik. Kay mo nang trabaho sa ikaw 8 mahigala nga nag-PPE. Unya ang isa ka PPE may galagay 2,200 man. Saan na mo 2,200 kada isa. So sa kon pa lang, sa sulod pa lang sa operating room, ni bayad na ka o pila? 14,000 mga manang. Sa sinina pa lang sa doktor, sa nurses. Instrumento pa. Kadaghanan sa instrumento among gamito no nagala common man mga gunting, mga forceps, pero na mga special instrument ba nga tag 150,000 nya kung maguba pag yun sa surgeon bayaran nimo ang 150,000 nga instrumento na guba alam mo kisa pa may pabayad mo surgeon nimo dili man ikaw mabayad ana para sa mo gamit kog instrumento nga
ang kanang tahi nga tagkuan, tag 14,000. Ha? Maingon nang gumangayo ko kanang bike reel, kanang pinakamahal na siya nga tahi may gala. Ha? Kay maabot man na siya og kuan, 90 days ang kanang tahi nga di mahilis, dili maputol, dili pud makuan. Munay pinakamahal nga tahi. Oh, mo ko gabito dito. Ha? Kay kung gamit pag kog tahi nga sinulid nga pareha sa kuan, sa kanang mananahi, patay, ugma putol na. Galihok biya ng tinae, ha? Muginhawa biya ang pasyente, di bungkag. So gamit yung katong mahal kayo. Kung mo gamit ko tag 5 ka buok bike reel nga tag kuan, tag 8,000. Oh, kita ninyo unsa gyud kalisod, unsa ka mahal kay mo paopera. Patungan pag yun aning swab. My God, sa Town, Santa Cruz de Igos. Tama lang dato katong rapid test kay kadaghanan sa pasyente karon nga naglaag-laag ba day? Wala man. Kadaghanan ra bagyod sa kaning mga infection. Wala gyud intaw na nagkuan ba? Nikalit lang dito ra ko siyang balay, na isa ka pasyente may gala nga dito ra siyang balay, wala ni gawas. Katigulang naman. At diha ra sa ilang balay gikan sa pagsugod sa COVID, hangtod na lang yun. Ang iyang kauban sa balay naara po sa wala nang gawas kay siyempre puro naman kuan online mag-order, mamalingki, paliton sa paliton. Di na sila manggawas ba? Nagpositive ang tigulang. Saon man na nimo, 76 years old. Patay, COVID, positive daw kuno. Ambot lang. Questionable po na may gala kay ngano. Karon masakit matay kag kasing-kasing, ma-COVID man kay 300,000 din dawato sa ospital. Kung kibaluan ano? Ha? Nagkalibang mo. Namatay sa ospital. Imbes nga kalibang ibutang na COVID positive. Imbes nga bubayad lang ang PhilHealth og tag 14,000, 15,000, mubayad og 300,000. Peting dakuha sa racket sa ospital. Kung nagi lagi mo dili maayo may gala kung nagi corruption ba. Mao na sitwasyon nato ron ba. Kaning COVID yun kung sa tinuod ba kung ako ipa-evaluate lang sa inyo. Madlok man ko nga pariyaran ng flu. Kung positive ka sa flu, mamatay po ka sa flu eh. Measles. Sa chickenpox, wa ba day mo kay balo nga nangamatay sa measles? Na ba day mamatay sa measles? Gani mamatay sa tetanus nga 21st century na ta. Na ba gani mamatay og tetanus? Nya na kuan lang, naligsa na disgrasya lang sa motor, namatay og tetanus ba? Pwede ba day na? Pwede noy. Sus in town. Alot kada adlaw na mamatay og tetanus ba? Nya nanay available sa immune globulin. Available na ang tetanus toxoid vaccine. Ang pila lang, di mo gasto ganing sobra 2,000. Mamatay paghihapog tetanus. Mao lagi ni usahay lagi makahuna-huna ta ba nga kaning istorya sa COVID ba? Ora political. Ora ginahimo, ginagamit para lang yun nga ambot unsay gusto nila may tabo. Pero sige istorya nga pila na kuan, pila na napatay, pila na infected, pero di man nimo makumpare sa nangamatay sa ubang sakit may gala. Sus in town kada adlaw makakita kog patay na atake kasing-kasing. Kadungog ko ba kay alangan. Kani akong mga fans na ko may tibo kalibutan may mga kato akong papa dok ba. Nakita man to nimo akong papa 5 years ago. Namatay in town og kuan. Kanang atake ang pulmonya. Mao naman. Ay, pwede na mong away sa ospital kay gi-diagnose man ka COVID positive. Nya ang COVID ang testing sa swab negative. Nya, saan na to na. Mao na siya karon may gala. Ang sitwasyon na to doon. Medyo lisod yun. So, ambot usaw na to dili gyud ko ka una-una solusyon ba usaw na siya nga nagkalisod mo magpakonsulta nagkahadlok ng doktor usaw na lang man ang ordinaryong cancer of the breast. So
Ako'y pasyente atong February 2020. Ibayapsin ako siya na si sa tutoy. Tungod sa iyang kadlok, wala nang follow-up. Pagbalik sa ako natong niyaging simana, may gala. Ang katong inoperahan ako, itungtungan o tumor. Yung kadapos palad ba? Yung kung ano man yung karon naman kanibalik dahil hadlok ng COVID do. Ano may kadlokan sa COVID? Kasi dahil tag mga infected ta. So February, March, April, May, June, July, August, September, 7 months. Stage 4 na siya. Ibis stage 1 siya. Katong ta, way chemo, way cobalt, opera lang diretso. Panglingo ginagawa may gara pastila ng COVID oy. Saan na ko na be? Daghan man kayo sa inyo hadlok. Wa may kadlok ka na kung namoy face mask, namoy face shield, kang inyong doktor nagka-protection po. Di kaya mo mutig istorya og dugol. Wa man ko kita ron nag-istorya og dugol ba tag pila man kadupa. Pero man infected lang gihapon. Sus in town. Ang sitwasyon lagi ng COVID na gala, pareha ra gyud gihapon ni sa flu, chickenpox, measles, Ano man nga wala may chicken o measles sa inyong balay nga ng chicken, mga measles man ng inyong bata, kisa may dalaan na, pareha gihapon na sa COVID ba? Kalit lang kag positive. Mao na di dili siya mapugnan gyud bisag kung saon ninyong istorya na saon na pagpugong dili na mapugnan. Ang kuan bitaw ang ubang gobyerno ba Italy agi pasabdan oy. Why quarantine, walay screening COVID, wala na siya. Wa na mo kadungog about sa China no. Pero karon tag 100,000 ang infection ba? Wa na mo imadungog kay gi-close naman sa China ang mga istorya, wala na magagawas ng istorya no. Pero kataw ko mga pasyente dito may mga source doc in town. Mura na kalasangan ni among syudad dire kay wa gitaos gawas ba. Ang magdagandagan lang nagdala og pagkaon. Mura na yung naas gawas. China na dugay na nila nagpositive sa COVID. Korea, nagpasikat pa sila nga, kada kalsada na checkpoint, mag-swab. Kada kalsada na checkpoint, ay swab. Sa itabok, saka lagya po ng COVID. Katong akong istorya ni aging adlaw, katong ingon ko nga, nanghambog ko nga ang Sweden, nibagsak ang COVID. Taon, gahapon, nakabasa na po ko sa akong amigo, i-upload. 15,000 infected sa isa ka adlaw. Sao naman na be? Grabe naman yung kaning mga countries nga kuan kay sila gyud. Stricto na jud kayo, pero nga naman lagi hindi man lagi kapugong sa virus. Kita man gyapon, pareha man gyapon sa ato. Ang tanawa ron ang Africa. Wa gyud mo kadungog no. Naunsa na itabo sa COVID sa Africa? Walay COVID sa Africa, may gala. Wala ninyo. Walay COVID. Wala yun. Alam man, di man sila makasapi sa Africa, may gala. Kaya nga no, di man mamalit o baksin. Kasi mamalit o baksin dito sa Africa, kulang na sila pagkaon. Mamalit pa sila baksin. Wala. The whole of Africa, walay balita nga grabe gyud ang COVID. Tanawa gyud ninyo, tanawa ko sa Google. Ang incidence of COVID in Africa is almost nil. Kaya di man sila kasakit. Di para dili sa ato. Face mask pa lang daan, tanan tao mo kambyo face mask kada adlaw. Tanan tao mo gamit og face shield. Tanan tao mo tanan hospital mo gasto PPE. Swab test, rapid test. Kada adlaw ana mo ni nadato na ni ato infectious medicine karon mga doktor nga way kwarta na sa una ba kay way mga pasyente. Karon na higala. Mutan-aw na sila pasyente usay tag isa ka gatos sa isa ka adlaw. Nya mobayad diya ka sa kanang infectious department og 5,000 kada doktor. Isa pa na additional sa gastos na ninyo.
Kay pagsuod ninyo sa ospital, nai-assign nga kuan infectious disease service. Pasabot ana kuan na siya, ang iyang specialty infectious. So mubayad ka sa ilaw og 5,000. Masigdi ka tanawon. Kasi lang may referral sa sa residente sa ospital nga, Dok, na ay bagong admission, amo ni mga symptoms, unsa man ni swab test na mo, chest x-ray o rapid test. Katulang isa ka pangutana ba, 5,000 na yung bayaran ana sa ospital. O, pila na yung addition sa inyong, way labot pa sa tambal sa inyong sakit. Pila na yung addition sa inyong gastos nga wa pa mo operahi. Paggawas lagi ninyo mahigala, basta lagi usahay makaglingo-lingo ko ba kay ultimong gamay ra gyud ko. Gamay ra gyud pagpatuli lang. Tulion lang ka sa ospital ba? Moabot ng 50,000 ba? Ay, way atik na. Labaw na gyud gusto gyud ka gyud nga anesthesia, kanang makatulog ang bata, way sakit. Unya i-admit pag yun, ay patay kang bata ka. Kung tuliol ta kas clinic ay in town. Why COVID ay? Operahan. Tulion diretso. Sus mao lagi na usahay lagi makahunaw na ako ba kaning hassle kay ba nga triage nga usahay ma-standby ang pasyente sa gawas og dagduha ka oras ng peting inita. Sus in town. Naluoy lang ko sa inyo. Si Dr. Kagapi ini, sa doktor sa kahanginan. Nai-suggestion akong mga anak may gala nga mag-suggest mo kung sa topic ako istoryahon na rin. Ibutang ninyo sa YouTube. Siyempre, kung subscribe yun mo dito kuan, kung iba mag-text mo sa 0915-483-1315. 0915-483-1315. So, kung na mo gusto ninyo nga i-discuss na ko, kanang gwapo po nga topic ay. Ayan na ng mga kalibang, ubog, ikapoy na ka nagbalik-balik mga nagala, almost ko naman. Sobra na 20 years ba? 16 years. 16 years na po ang istorya, kalibang, ubog, mga gala. Noon, ako lang nang mix ang istorya kaya para mainteresado mo maminaw, butangan og jokes. Pero kaya lang, lately, maglisod ko kuan input og kanang joke may gala kay maunsa man nga magpakatawa gani ako may magunang katawa. Hindi na lang gyud mag-joke ba kay ingon na kong misis nga ikaw mag-una og katawa gani may kasabot na imong joke nagkatawa na ka. Mao ni nga usay magkala ako na lang pugngan may gala ang joke mingon na sila nga ako na daw, pretag yung si Awa, yun yung ba? Kaya, mao lagi. Ang katong akong joke may nadumduman. Ang topic, wala. So, kung namoy topic nga gusto ninyo i-kuha na ko, akong i-discuss, sige, i-text ninyo, 0915-483-1315. 0915-483-1315. Ibalik na po na ako niya. Ang akong clinic na nasa Davao City. Davao City lang yun. Sa Multi-Test Diagnostic Center, sa Ponciano Reyes Street, Davao City. Ang akong clinic, Monday to Friday, kaya lang, sa Friday, ang akong anak muli mutanaw dito sa clinic Megala, kay ako may Surgeon General sa District Hospital sa Samal. So, matug ko yun. Naman po yung mga mga pasyente nato dito ngayon taon, wag yung kabugaw. Ngayon lagi na sila nga duksos pagka-swerte ko daw ng Samal ba kay espesyalista pag yun, tigulang na yun sa pagka-doktor. Mo pag yun mag-atubang o konsulta, pakita ba dahil mo na yung konsulta mo government hospital, kunya tanaw na yun, isus, expert ko na yun, tiguang na yun pagka-doktor. Mo yung konsulta ko sa iyong mga sakit, hinoon, pang surgery lang. Di yun mo kung giubo mo, di mo ihatag sa ako. Ang katurag yung surgical, surgical. Imo man natong specialty. Okay, so, namatay pasyente nga ako, no? Ula-ulay na itawag. Okay, dagang kayo naman awag may galaw niya, maputol man, 0947. Hello, good morning, cellphone. Hello, cellphone. Hello, Doc. Yes.
Dok, may buntag, Dok. Mga buntag po. Masaya to, doy. Ay, katong tawag itong gisimana katong kuan ko gani sa katong pagsikap ko nga katong mahubag ang prostate niya. Yamig malalag, nagpakuan ko Dok, blood chem ko niya. Ultrasound, pero ang ultrasound, wag pa daw makuha result ang kuan ang blood chem. Akong gihulat lang, unya, pwede mauna na akong dalawang dagdaba, maana ko diya, isa-utso Dok. Unsa man ang utso? Unsa nang utso, doy? Martes. Martes na? Martes na. Basta Martes. sa uso kay mga may paglarga mo ana kay dili ko komportable o dili ikaw Dok. Basta ako lang nakuha lang ko daan diri kay 24 hours lang man gud mi diri sa Occidental. Papali ko mi pagkauma dayon niya. Kasi magkuhan ta magkanan minsan ni creatine niya mag-ibis niya magkuhan ta tag another. Lagi. Nagpakuha na ako diri blood chem kuha na ko ta result karon ugma ang sa ultra niya. Ako lang dalon diya sa pita 8 Dok. Tawagi akong sekretary kung naa ako sa klinik ha kay bigla biya ko mag-opera 284. Nagtawag ko niya atong the other day. Atong nag-live ka atong ito kahapon ito niya. Una ko nag-live ako man nagmurag fitting lang niya. Ako lang ko sa repair ba niya sa okay man kay mo si doktor nga ana. Dalon lang nako akong gina doktor nga. Yan lang nako dalon ng resulta kuan niya. Tawag lang ko before mi mo ana. Para may pala na nabas doktor. Unya katong kuan do katong nagpa-check up ang ko sa atong niaging simana sa kay Molina akong kamba sa prostate. Ito padayon lang to. Padayon sa to kay tanaw na ko kung sa kadako imong prostate basig imong kadako kung sa imong ulo. Daan katong kuan do kan katong sa ultra naagi pagawas pa ko kay walay sulod akong pantog tungod sa akong kuang gabi ba kaning nagkaning kung kuan ko kaning wala koy naglaming ko unya gipagawas ako ba yung tubig kay wala daw sulod ang pantog unya ang di nakita niya do sa unahan insa na wala may kuan imong kuanong wala may hubag ng prostate kay may balaan daw dito baw nakunya na lang nato makuha na kung makahuman na niya ang ka ubos kapit sa puson kay ipahinom ko niya tubig kay wala sulod akong pantog daw do. Basig nangihi siguro ka before ka ng ultrasound. Ayaw pangihi kay dili man maipon. Naghihi ko kanina pagikan sa balay kay wala magpupod makakuan. Lagi. Kuan day maghihi day daan. Mao. Ayaw pangihi basta gikan ka sa balay hantod ka mabot sa laboratory. Ayaw pangihi kay para maipon ang ihi sa pantog ug makita maklaro gyud ang prostate. Mao gani akong giulat na ron karon sa uto makahi kay una ko balik lang ko niya. Ang katong sa kuan sa blood chem unong daw naka-result ang test na magawas mao na lang akong gikuan do kay diha ko magkuha sa imo ha. Basta kay nag-request naman ka nga mao na prostate ug para makita ang mabalaan akong priya ug ang sugar. Pila gibayad? Pila gibayad nimo das malalag doy? Ang sa malalag Dok, ang sa ultra kay di daw madala sa gawas ang kuan ang machine. Unya kuan kanang nagbayad ko og kuan do kanang rapid test og kanang ko sa swab test bari 900 pero kay senior man ko 700 ang ilang gikuan na lang ako do kay ug ana ko magpa-ultra ya basig kuan na ba kanang haso na kayo niya na may ultra rate kaso lang nabayad na ako sa kuan Dok Sa rapid? kaning sa swab 700 bayo kay barato kayo. Ay rapid rapid test. Senior man 900 man ang tado kunya i-compute nila kay kuan man senior 700 unya 1/4 ang sa blood chem. Mayo, Karon mayo. lang nako makuha ang result. Sige. Okay, sige. Sige. Nya katong kuan ako Dok. Di na lang ko mubalik dito Dok sa ilan ni Dr. Molina, moditso na lang ko mahuman ning result makuha nako. Pagulat na lang ko sa pita auto dihan na lang ako kanan ni kuan kay. Sige. Lingaw na po ko nimo ba? Ay. Sige. Okay. Sige. Okay. Sige. Sige Dok, salamat kayo Dok. God bless Dok. Sige. 0947-458-5898. Kaya ba mo may gala ang sikreto na ako ba? Kanang inato man gud ko magtanaw og pasyente kung wala gyud mo wala pa man mo kadungog pa mo kakita na ako pa mo kadtog clinic inato man gyud ko magistorya og pasyente bay gala orag ingana masaba kaning nagdako ka pobre ba inato gyud ang istorya alangan usay gani mayngon pagid ko nga so may ganahan imong kaon doy ganahan lagi ko mukaog sardinas dok pero gipugnan man ko sa akong doktor kaog sardinas doy Number 1 ako ng sudan ba? Pinakalami. Muna, isa na sila sa akong ginagawa sa akong pasyente may galaga. Kung dili gani na nga naka-close ang inyong doktor sa inyong kuan, sa inyo, dili na niya dili ka niya matambalan ng bayo. Okay, so
0947-458-5898. Dok, ongoing ko tambal sa prostate. Pwede ba mugha o kahoy para sugnod? Anong dili, got? Ang prostate may gala, bisan pag mag-basketball ka ba? Wala na siya, dili na siya maigo sa baykon. Hello, good morning, cellphone. Hello, cellphone. No. Yes, saya ato doy. No. Kusga doy, kusga. Ang akong creatinine do 121. Ah. 121 ay padalan. Okay na na. Natampal ko ang doktor. Sodium Oh, bicarbonate. Okay ra no? Okay. undangin ng sodium bicarbonate. Undangin ng sodium bicarbonate. Kay normal man ang prostate nimo. Okay? Normal ra ni 121 daw kada sira. Gamay ra kay diferensya. Gamay kay 115 man ang normal. Nya 121 nimo, gamay ra. Mura na kuan lang ba, naligas lang. Okay? Okay? Tama ni daw, magkukuha mo ko ano pa ko nito pa. Undangin lang sa. Okay? Sige. Salamat. Sige. Isa ka butang may gala nga kuan. Undangon gyud ako ng tambal kung gasto-gasto lang mo ba. Masuko pa jud ko kung magdugag-dugang mo kuan tambal. Masuko jud ko anang makita ko pasyente nga tagwalo, tagpulo ka tabletas ipainom. Di ganay ko mainom og sobra upat nga tabletas may gala. Di gyud ko nimo mapainom ba ng mga tambal mga atorvastatin asa man ko mainom. Ano lagi nga, niabot mong sa Sinta City. O mo kayo inom-inom na. Si ate, ng istoryahan. Isa na siya, may gala nga, umabot ka sa ako ginaundangon ng mga tambal nga dili kailangan. Naapa ko yung pasyente nakita the other day nga, 16 ka tabletas, inumon ka na adlaw. Saan may gana ni mo kaon na, puro naman tabletas. Pag tig-ab ni mo, tabletas na. Ay mo tug-ab. Sana naman na, diway lami. Wala gani lami mo kaon nga tiguwang nakasamot. Nakagdagan kay tabletas inomon. 0948-667-58969. Lalaki, 52-year-old, tagong. Nagpa-check up mata, walay nakita nga problema. Pero hanap akong pananaw. FBS 6.5. Unsay maayo buhaton, Dok. Mani kang ophthalmologist dito sa Davao, Roy. Mani kang Dr. Benjamin Le. Dr. Benjamin Le. Same sa among laboratory, UM Multi-Test Diagnostic Center. Sa una di man na siya clinic sa Buntag, karon mag-clinic na siya sa Buntag may gala. Mayo kay na siya kagika na siya nag-training sa Hawaii. So di na siya magpatakao kanang prescribe gani. Ako kay di siya may akong doktor sa akong mata. Di na siya kay kabalo man siya nga anak ko siya. Tagaan ko niya mga tabletas kadi mao. May batapot. Bata pa man sa ako. 0921-208-6425. 49 lalaki, mata sa right side, pula sa kilid. Okay lang ba butangan o ay mo? Salamat. Ay manong. Ang una, tanaw sa nimo nganong nagpula siya. Mao na siya dili kay yung nutrition ng eye drops. Ay mo, sa may ay mo. Susin taon. Asin naman tao na may gala. Ang ay mo. Asin na ba? Tubig butang asin. Nga naapay butang nga ay mo with surely sa to. Kung pawala sa pula enta, ang ibutang na sodium bicarbonate. Ay, pangatik pa, pastilan. Ipatanaw nag ophthalmologist kung gusto niyo gagawin nga matambalan ng eksakto. 091-036-56000. Dok unsay maayo duha ka tiil binhod dili ko katulog sige man inom silicoxib in taon na mo na example sa tabletas nga dili mao para sa sakit. Ang binhod di man sakit, dili siya kailangan og silicoxib. Ay Santa Cruz de Igos. Ang binhod, ang rason sa number 1 nga binhod is kulang sa supply sa dugo. Isa na ang rason kay nag-diabetes. So tambalan ng diabetes. Ang ikaduhang rason kay naipit ang ugat nga main, ang sciatic nerve. Munang ubinhod siya. So unsa may tambalan? Ang katong ugat, dili ang binhod. Walay epekto ang 1612. Masipag isa ka sakong 1612 yung inumon sa binhod sa tiil, useless.
0912-380-8818. Dok, kung sa tambal sa pneumonia, 68-year-old, Santa Maria, salamat, ay manang. Ngano nakadiagnose man kag pneumonia? Kinsay nag-ingon nimong pneumonia na siya? Ha? Nag-ubo ka? Ay, ubo in tao, di sa kalibo ang rason. Naglisod ka ginawa? Ay, in tao, kasing-kasing, baga, ha? May problema sa atay, may problema sa kidney, maglisod ka ginawa. Way labot pa ang hubak, COPD, TB, sus, in tao, kadaghan. So, kanang tao nagingon sa imong pneumonia o nagpa-buot-buot kag diagnose sa pneumonia, pagkuha og 2x2, dukduk ka imong ulo kung mangayo kag tambal. 0948-325-2383. Magpatanaw kag doktor na. Tanang doktor na. 0948-325-2383. Hello, good morning. Cellphone. Hello, cellphone. Ay, wala. Pangit ang signal lang. Noise, pangit ang signal. Oh, hello. Ay, butag daw. Maadzong butag sa ato day. Pangatanan ko dok ba, kinsay maahin doktor sa mga mata doktor. Ya, sa probinsya agad daw. Si Dr. Raul Tolentino. Ay, maahin na siya dok. Maayo na siya kay siya ay puhon magupira sa akong matapod. Sa magpa-opera lagi ko dok, maana ko sa kuan. Oh. Sa simana. Sige. Okay. 0948-325-2383. Female, 70-year-old, mungkayo. Unsay hinungdan, ubo, nga sinus, unsay tambal, makaayo. Minaw ko, salamat. Na, kung sinusitis gyud ang rason nga nung mag-ubo ba, basig kamo nga wa pa kadungog ana. Ang sinusitis nga motulo sa likod sa sa ilong, pag-abot sa imong tutunlan katul. Munang sinusitis, abi ninyong sakit lang sa ulang sinusitis. Magtulo na sa likod sa itong ilong, pag-abot sa tutunlan, kuha na siya, katul. So, maski pag unsay inomon ninyong ambroxol, carbocysteine, o sa pamanan inyong inomon, di makuha, magbalik-balik kay ang problema naaman sa inyong sinus. Puno na kayo og problema. Sa tinuod, ang tambal ra gyud in tao na bumbahan. Waon to ang problema dito sa imong sinuses. Ang meaning sa sinus mga manang, chamber. Murag kwarto diri sa atong ubos sa atong mata ug ibabaw sa atong mata, sa atong forehead. So, tagtang. So kung mapuno na siya problema, magtulo na dito sa likod sa atong ilong. Pag-abot sa atong tutunlan, pertig yung katula. So kung wala kag examine sa imong doktor magbaaya, tagaan kag ambroxol ba, carbocysteine, formula 44, bisan pag unsay pamutang, ha? Dili makuha. Ano man? Ang etiology, ang root cause, wala gitambalan. So kung dili pa mo makapabomba, pwede kog Sinotab, Diusip, para di lang na siya mutulog pagkagabi. Ha? So, wala yun. Bumbang yun na kung masige nagtulog. 0907-254-7228. Dok, nanay Kunching, Skyline, kanang TV sa bukog. Ayaw lagi ng TV. Ang imong spelling sa TV kay kuan television, T as in tiger, B as in boy. Muna ang tuberculosis na, ang dili TV. Ha? Television, dili na mao sa bukog unsay hinungdan dok. Usually ang TB of the bones gikan sa TB of the lusay. Ang lusay na TB gikan sa TB of the lungs. Kaya ang tuberculosis, Mycobacterium tuberculosis mo nang complete name sa kagaw, Mycobacterium tuberculosis, musulod sa atong ilong, mutulod sa atong baba, moadto sa atong baga. Usahay dili mo muhimog kondo ang Mycobacterium tuberculosis sa atong baga. Instead, moadto siya sa itong lusay. Pag di pa gyud siya matambalan, moadto sa atong kabukugan, moadto sa atong utok, moadto sa atong lungs, sa atong tinai, moadto sa inyong mattress, moadto sa inyong prostate, moadto sa inyong mga tiil. Kaya ang Mycobacterium tuberculosis ang the most, kung gamito lang ko ang term, rabid bacteria sa tibuok kalibutan, may gala. Dili siya matambalan og diretso. So,
Ang usa sa rason nga na TB of the bones kay wala tambali, wala na direktahan pagsugod pa nga TB of the lusay o TB of the lungs. So usually ang among differential diagnosis, for example, magunit mi o na ay tumor among magunitan sa tiyan. Pag gunit na mo ana, ang ikaduhang suspect na mo nga sakit is TB. TB of the liver, TB of the spleen, TB of the intestine, TB of the kidney, TB of the whatever, uterus, fallopian tube, ovarian, ana na siya may gala. So, mutungtong na gani kag mga 50, 60, no naibukol sa inyong tinae, dili ni maghuna-una og cancer dayon no. Basi TB na siya. Kuha. So, ayaw mapagbuot-buot. 0997-359-2273, 64-year-old, banhod tiil, sakit, lutahon, hawak, sige ihi, ginagmay. O gisumpay nimo ang ihi o banhod sa tiil. Wala na sila connection oy. Sakit sa mga lutahan, hawak, wala pa na sila connection. So, kung maadto kag doktor ani unsa may ihatag niya? Sigurado ko UTI ba? Kay imam nga sige ihi ginagmay. Di UTI na tambalan sa imo. I-ultrasound ka sa imong kidney o kun di ba urinalysis. Wala na niya gi una ang binhod sa inyong tiil nga pinakadakong problema to kay ngano peripheral obstruction, peripheral vascular occlusive disease to. Pasabot di maayo ang supply sa imong tiil. Bagkaabot ang nagpanahon kung dili makontrol imong diabetes, na problema imong kaugatan, potolation ang tiil 0967. So mao na manong. Unahon tong binhod sa imong tiil. Kanang mga sakit-sakit sa lutahan, basta arthritis na siya. Kanang ihi mo di ba kay importante. 09 unahon ang banhod 0967-419-8628 gioperahan ko nimo og fistulectomy adtong September 1. Antod kano sa ako dili ka alsabugat dok. Sus in town September 1. Isa na kabulan ka karon ba? Ay sus, pangal sa nagbugat oy, nagkinapulan siguro ka oy. Pwede na ay. 0935-500-3210 anak gina chemo tungod sa nephrotic syndrome. Gi-steroid sila ni siya. Pero naghupong lang gihapon bisan sige inom tambal. Unsay maayo buhaton, salamat dok. Kung ang nephrotic syndrome uncontrolled, kaya usually steroids na may ginahatag na. Uncontrolled gani ang nephrotic syndrome nagpasabot nga ang kidney wala na nag-function. Ang next step ana is dialysis. So, tuulo sa imong doktor kung nephrologist na siya. Tuo sa iya. Sunod sa iyang isulti. Kay once nga musaka na ang creatinine sa imong anak, nagpasabot dialysis. Wala lain. Di na mawala ang hupong sa tiil niya. So, wala tayo panahon na ikala. Kung naman suggestion, sa topic akong istorya, daghang kay kong topic. So, dili na ko mahuman. Pero na may gusto nga istorya na ko diri sa atong mga live video. I-text ninyo sa 0915-483-1315 o akong tanawon kung akong i-discuss kung interesting ba sa tibo o kalibutan. Maayong buntag kaninyo tanan.